papasahin yan sa rin yung half Filipino, half Filipina auntie nga ang kulubnaw. And today nakuruno sa Casa Verde diri sa Ayala aron is celebrate ang wedding ni Teach May og ni Ray. Pag June pa ni siya nga okasyon no, pero karon pa June ako na-upload kay busy kunuhay ang inyong iyaan. Kauban ako sa pag-celebrate sina Teach Lindy, Teach Las, nasa City El Abi, anaan ang mga lovebirds nga si Teach May ug si Ray, and Chismis and Dime. And after na mo mga oni ato sa day kog Starbucks, aron mo order og coffee. So maski gabi na coffee is life gihapon no, kay daghan ko mga angay buhaton sa akong pagka-vlogger, diva vlogger, why halin. Sa akong pag-uli na ni serenade nako. Uli na ko kay gabiin na, so diri na kuno sa terminal sa Ayala, nagpaabot og jeep, and finally nakasakay na in town ko. So more to siya, va!